Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Aniya na kita karon sa ikaduha nga semana sa Kwaresma. Karon Lunes, Petsa 2 ning bulan sa Marso. Ug atong hinumduman ha nga ugma dunay lunar eclipse. Ato gining tanawon kay mo mahitabo na pud kuno kini sa maabot nga dugay na pud nga panahon. Busa kun doon natay panahon, hinaot nga maayo ang kining panahon, kining walay dagom, mutan-aw gyud ta, manggawas gyud ta ani. Ang akong gisulti mao nga atong pamalandungan ngano nga kita nakakita niini, atong pasalamatan ang Dios. Mo man bitaw nga sa tanan nato nga makita ato gyud hinumduman nga kini mga binuhat sa Ginoo. O kita magmapasalamaton. Namugoy uban nga ang tanan nilang makita nga mga butang anaa ang demonyo. Ayaw dili man nagikan sa Ginoo. Kung ikaw mingon demonyo kay God created everything. Ug ang demonyo mao ang mga tao nga misukol sa kabubuton sa Ginoo. Pero sa sinugdanan ang tanang butang maayo. Mo na nga kanang mga tao bitaw nga mingon nga ang mga ilang nakita anaa ang demonyo, dili sila gikan sa Ginoo. Gikan sila ni Lucifer, Satanas, og mga ambahador ni Satanas. Mo na nga ay mugtuon na nila ha. Kay daghan ra ba kaayo nga mingon sa inyong balay na ay demonyo. Oy, nganong na may demonyo? Kung ikaw maampuon ang demonyo, dili mo puyo sa imong panimalay. Kung ikaw naghisgot o naghunahuna pirmi sa Ginoo, ikaw gipuy-an sa Ginoo. Pero ako sayod nga kita madakinas gyud makasala ug mao kini nga niya kita sa Kwaresma aron atong hinulsulan ang pagkamasalaypon. Akong usbon niadto miaging Domingo unang semana sa Kwaresma mao ang tentasyon si Jesus gitintal didto sa diserto samtang siya mihimo sa pagpuasa. 40 ka adlaw siya, 40 ka gabi dito sa diserto ug unya gitintal siya pero wala siya mo surrender, wala siya mo magpalupig sa tentasyon. Ug karong Domingo kagahapon ikaduhang semana ang ebanghelyo gahisgot bahin sa Transfiguration. Ipasabot nga nausab ang dagway ni Jesus tungod kay siya misupak, midumili, ug wala mo surrender sa mga tentasyon ug mao nga dunay transfiguration. Ako sa nga hinumduman lakdadun ko kamo niadtong Pebrero 26 nga mao ang temporary profession of vows nga gihimo sa mga duha ka bag-o nga miyembro sa Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. Sila si Sister Jerica May Morales, MSOLTC, o Sister Cheryl Obanan, MSOLTC. Sila mga bago nga mga temporary professed sisters. O atong hinumduman, salamat sa leadership ni Sister Abby Enriquez, ang Superior General sa Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross, o sa iyang mga gipanghimo, hinaot nga mo tambayayong ang mga madre. Atong hinumduman nga ang milagro mahitabo lamang kung kita mohimo og maayo og nagtambayayong og nagkahiusa. Pero kung wala gali pagtambayayongay, walay panaghiusa og walay kining panaghiusa sa hunahuna og mga buhat o nga ihalad ngadto sa Ginoo, wa gyud milagro nga mahitabo. Busa ako nga hiuon ang mga madre maghiusa, magtambayayungay, labiw sa tanan, magmaampuon. O mao kadto nga dunay duha ka mga temporary profess nga mihimo niadtong Pebrero 26 adlawng Huwebes sa mga alas 9 sa buntag. O sa hapon o sa Pebrero 27 sa alas 2 mao ang budget hearing nga gihimo didto sa Prime Star. Gihimo namo ang budget hearing sa Prime Star Cathedral Bookstore o sa Ozamith Catholic Memorial Gardens. Aron atong mahibaw-an kon pila gyud transparency ba,
pilagyod ang kwarta sa Primestar, Cathedral Bookstore ug sa Osamis Memorial Gardens. Ang ato nga Board of Trustees mostly si Monsignor Boy Naron Jr., ang ato nga Vicario General si Father Sir Minard Pangilinan, ang atong in charge sa Primestar, Cathedral Bookstore o Osamis Catholic Memorial Gardens. Ingon manusab ni Father Fernando Diding Aguilar, membro sa Board of Trustees, Board of Directors, si Father Genevieve Ondo Roma, Father Edgardo Ponce, Father Jason Panagiton, ug ingon manusab ako isip chairman of the board. Busa nindot kaayo, dugay gyud kay nahuman. Alas 2 hangtod sa alas 6:22 sa kagabhion nga nahuman ang mao nga budget hearing. Ug niadtong Pebrero 28, niadtong Sabado, ang panagtigom sa Knights of the Altar and Marian Servers dito sa St. Matthew Parish, nagtambungan sa 350 ka mga Knights of the Altar o Marian Servers. Gitambungan usab nila ni Monsignor Boy Naron Jr., Father Andel Jan Baran, ang mao ang director sa Knights of the Altar ug Marian Servers, Father Danny Rodinas, Father Gistone Gonzaga, Father Sandy Kumita, Father Yeye Abalde o Father Banit Cañete. Busa salamat kaayo ninyo. Ingon man usab ni Ma'am Elmi Y. Bahin, ang PPC President sa St. Matthew Parish. Karong adlaw usab, Lunes, Marso 2, ang Dupim Bishops, ang mga obispo sa Dipolog, Osamis, Pagadian, Iligan, Marawi, moanhi sa atong Archdiocese sanglit. Ang Archdiocese of Osamis mao ang Metropolitan Province, nining mao nga mga 5 kapundok ang Dipolog, Pagadian, Iligan, Marawi ug Osamis. Kita may Archdiocese. Muna nga ayaw ninyo ingon nga kining Diocese of Osamis, Archdiocese ta, ug ang seat sa obispo, ang arsobispo ania sa Osamis, mao nga gitawag kita og Archdiocese of Osamis. Ang uban nga mga simbahan dili cathedral, o sara ang cathedral sa Archdiocese sa Osamis ug ang cathedral ania sa Osamis nga gitawag og Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Kansang rector mao si Father Lani Sereno ug giabagan usab nila ni Father MJ Samunte, Father Jeffrey Oracion, Father Mario Magcanam. Busa mao kini rector siya tungod kay ang parish priest gayon dinha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception mao man gyud ang obispo. Mao na nga rector siya. O karong ugma mo usab Marso 3 moabot ang Secretary General o Assistant Secretary General sa CBCP sa Pizza 3 sa Martes kay among himuon ang meeting aron pagpangandam sa CBCP Plenary Assembly nga mahitabo dinhi sa Archdiocese sa Osamis karong Hulyo 3 hangtod sa Hulyo 10. Atong hinumduman nga ikaduha kini nga panghitabo sa kasaysayan sa tibuok nga history sa CBCP. Ang una gihimo dito sa Cagayan de Oro ug karon ikaduha himuon dinhi sa Archdiocese sa Osamis dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Ug akong gipangayo ang akong gipangayo ang cooperation sa ato nga lokal nga gobyerno ni Mayor Sam Fuentes, ingon man usab sa tanan nga mga mayores sa probinsya sa Misamis Occidental. Ug ingon man usab misaan na kanako nga mutambayayong ang atong pinalangga nga working governor si Attorney Henry Sevilla Waminal. Salamat kaayo Gobernador. O ako muhangyo sa tanan nga mga matuohon nga ato kining tambayayungan tungod kay dungog kini sa Misamis Occidental. Ikaduha ba biya ning kasaysayan nga pila na ka tuig ang milabay tingali mga kuana nagsugod ang mao nga kapunungan sa Catholic Bishops Conference of the Philippines niadtong 1945. O kini pan mahitabo ikaduha nga panghitabo nga
himuon dinhi sa Mindanao o mahitabo kini dinhi sa Misamis Occidental. Muna dungog din nato, dili lang ta mo batikos, dili lang ta musaway, iampo nato muna nga akong hangyoon ang naghimo sa kining magsimba kita nga atong iapil sa pangamuyo gikan sa Enero, gikan sa kanang Abril hangtod na sa Hulyo nga magmalampuson, mabungahon o magmalinawon ang ang panagtigom sa mga obispo sa Pilipinas na pagahimuon dinhi sa Misamis Occidental. Ato ning dungog, dili nato hugawan pinagi sa mga dautan nga mga pulong, pero kung kadtong mga tao nga kining walay makita nga maayo, ambot lang ninyo, ang Ginoo may muhukom kaninyo. O usbon ko, ugma karong adlaw Lunes, ang mga obispo sa Dipolog, Usamis, Pagadian, Iligan ug Marawi magmeeting kami dinha sa St. Mary's Theologate. Nga sa hapon magmeeting na usab kay kana apil man ang mga professors sa St. Mary's Theologate. Ini kahapon adunay special meeting ang mga obispo diri sa Bishop's House. Unya ang hinumduman nga ang obispo sa Dipolog mao si Bishop Severo Caermare, ang obispo sa Pagadian mao si Bishop Timoner, o ang obispo sa Iligan mao si Bishop Joey Rapadas, o ang obispo sa Marawi mao si Bishop Edwin de la Peña. O sa kining ugma mao diri ang Secretary General nga mao si Monsignor Bernie Pantin, o ang iyang kauban ang assistant Secretary General. Amori kita sa ebanghelyo nining adlawng Lunes, Marso 2, sa dili pa ko mupadayon, ako di ay nga belated birthday greetings kagahapon Domingo Marso 1 ngadto ni Father Dodong Quaresma, o ngadtong Pebrero 28 akong belated birthday greetings sa akong pagumangkon nga si Attorney Marbe Arnoco Ocampo. Busa ngadto ni Inday Marbe, ni Attorney Inday Marbe Arnoco Ocampo, belated birthday greetings, o ngadto usab ni Father Dodong Quaresma, belated birthday greetings. Karong adlaw ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Mingon si Jesus siyang mga tinun-an, busa pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katao, ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasad-a, ug kamo dili pakasadon sa Dios. Pasaylua sila, ug ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban, ug ang Dios mohatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos, ug pakapinan pagayod. Ibubo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakgom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mausab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, una sa tanan, ako diyang atong iampo ang Iran, ang Middle East, ang panag-away karon tali sa Iran o sa United States of America. Atong iampo nga magkasinabot sila kay apektado man kini ang tibuok nga kalibutan, tungod kay may tabo gyud kini nga mas musaka pa ang presyo sa mga lana, sa oil, ang gasolina ug uban pa. Busa atong iampo nga magkasinabot dayon o makahimo sila sa ilang nga mga compromises aron maangkon ang kalinaw. Dialogue is very important. Pag-istoryahanay, kung doon na may mga wala masabtan, ma-resolve ka na pinagi sa dialogue. Ang atong ebanghelyo, ang sentro, maugayon ang pagka-maluluyon. O gipakita nga ang amahan, ang Diyos amahan, mao'y tinubdan sa kaluoy. Mao na nga, niingon po diri, ayaw ka mo paghukom sa inyong isig katao, o ang Diyos dili maghukom kaninyo. Pero muhukom ang Diyos, sumala sa itong nakita, sumala sa itong kasinatian, atong paminawon hinuon kung ngano nga siya nasayop
pananglitan karon. Grabe man gyud kaayo ang mao nga korupsyon. Kani nawala na mga iron ang issue sa flood control, ang kining substandard flood control project. Nawala na ang ghost projects. Unsa may may patigbabaw na pud ron. Ang mipatigbabaw karon mao na pud kining kasamok sa Iran ug sa United States. Ang mipatigbabaw karon mao na usab kining pag dina sa International Criminal Court. Nawala na sir ang mga isyu nila ni Romualdez, ni Saldico, nila ni sa atong presidente. Atong hinumduman ha, balik-balikon gyud din ako nga the most corrupt budget happened during the administration of President Ferdinand Marcos Jr. The year 2023 budget, 2024 budget, o 2025 budget. Kunya, mingon lang tag okay lang. Maman bitaw nga ni adtong EDSA sa atong pagsaulog sa Ruby. 40 ka tuig ang milabay sa EDSA Revolution atong gipangutana. Ang usa lang gyud ang Supreme Court. Ang Supreme Court miingon nga iuli ang 60 billion pesos. Mao ni ang hukom sa Supreme Court. Pero wala man panumbalinga. Wala man giuli ang 60 billion pesos ngadto sa PhilHealth. Nga kinsa man di ay ang mas gamhanan, ang Supreme Court o ang presidente? Dili man tingali kay the interpreter of the law mauman ang Supreme Court o mauman sila ang the highest governing body sa ato nga gobyerno, nga ipasabot nga kung sila mohukom ato gyud kini nga hatagan sa pagyukbo og pagtahod. Ambot ngano na ni mo ni nga ayaw kamo paghukom pero at makahukom usab kita sumala sa ato nga nakita. Apan ang nindot dinhi ang ningon diri pasayloas sila ug ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Ang yung mahinumduman mao gyud nga si the late Saint John Paul II gipusil ni Mehmet Agca ug na hospital siya na hapit sa mamatay. Unya sadyang naayo siya iyang gibisitahan didto sa prisuhan kay nadakpan man si Mehmet Agca ug giingnan siya nga ako nakapasaylo kanimo pero aduna may hustisya balaod sa yuta imo kining atubangon. Mausab kini ang akong masulti nga makapasaylo ta sa mga nakasala kanato, makapasaylo ta sa mga gihimo nga mga dautan, labi na sa mga congressmen, sa mga dautan nga mga congressmen, sa mga dautan nga mga senador, kita makapasaylo pero ilang atubangon ang mga legal requirements, ang hustisya sa yuta. Tinaut unta nga ato kining mahinumduman. Unya kita gitawag yun ta atong may maning mga ordinaryo lang ba nga mga tao kay sayon ra makaayo nga kining muhatag sa mga kaluoy. Wala man tay mga milyon nga ipanghatag ang ato mga 100 raman, 100 pesos raman. Muhatag kita do natin ngali kinadakuan tingali mga libo o unsa ba na dina. Nya pero ato gining gipakita kinasingkasing kini nato nga pagpaambit mo na nga ang mga kabus makatabang yudayon pero dili po nato i-reject, dili po nato tungluhon ang mga sapian. Kung mutabang sila, salamat kaayo. Do na manggali usa nga mi abaga karon kay ato man nga giayo ang fence nga akong hangyoon ang kining do na may mibabag nga ngano kunong ingon na ang atong fence nga ato ra man gipalo ang kining ang poste gyud nga kaniadto atong gipanindot aron mutukma sa kaanindot sa Wellness Park nga akong hangyoon ang kining nasa tourism nga tan-aw ninyo nganong babagan man na ninyo nga alang man nga mutakdo og mamahimong nindot ang ato nga mga kining fence aron mahatukma sa kaanindot sa Wellness Park.
Luna nanoy ato nanunang sa gubang gipaningkamuta nato nga mamaymong nindot nya kini nanong kining sani pundok sa tourism mao na hinuoy mubabag ayaw oy pagkigistorya namo ayaw babagi kay wala man na namo wala man mi mukuha ni maura man gihapon ang linya sa poste mura may gipalo nya unsa man ni nga lain man nun kaayo noon nga ninduto na nun nato aron doon natin ikapasigarbo nga ang katawhan sa Misamis Occidental ang Osamis City gahimo sa maanindot nga shrine kay kuan ba ni kining pilgrim site gud ni ang mga tao dili lang nga taga Osamis amuanhi dinhi moabot manggali ang taga Davao miabot manggali ang taga Cebu muanhi dinhi sa Kuta Shrine atong ninduton aron atong ikapasigarbo saan man hinuon nga mubabag-babag mahinuon nga mauna dili lang kumusulti kinsa ng tawhana pero pamalandongi ang wellness park nindot kaayo nya imo na hinuon nga ipahunong ang paghimo sa maanindot nga mga poste aron makahatag og kaanindot sa atong dakbayan pagkawala nimoy huna-huna kung ka sa turismo wala man uning ka makatan-aw nga wa man may mangayo nimog sapi hindi nasuko na ko wala ko masuko na nahiubos lang ko ba kay para maanindot ang pagtan-aw sa mga tao og makaingon sila wow kaanindot gyud ay sa Osamis ika naman hinuon nga sa gobyerno nga moingon nga ihunong ayaw buhata nga wa man may ang religious na hinuon sektor mo naning kamot ani nga maanindot ang atong dakbayan ikaw na hinuon nga usa ka tawo ang mubabag ni ini ayaw pagbabag-babag wa magi kay gihimo aron mamahimo ning maanindot nga naman ta kas tourism okay sige pasaylo ako pero maayo man ning ako kay transparent panggugugod para maklaro ni nga moaripog ka magistoryahanay ta kay dili maayo ang imong gihimo nganong imo mang yung babag-babagan nga wala man mi tanawa gud nang didto sa Santo Niño gud adto ka sa Santo Niño dito sa Sugbo mas daghan magila sila edipisyo nga gibutang nya gikasuhan ba sila sa kining tourism dito wala man kay dunay tambayayongay ang syudad sa Sugbo og ang religious nagtambayayongay ikaw dili ka katoliko ko katoliko ka nga sa ngalan lang duol diri nako kay ang amo nga pangandoy maura gayud nga mamaanindot ang dagway sa kuta ug ang dakbayan mamahimong maanindot tungod kay atong gitambayayungan ang iyang kaanindot hamugaway unyang tan-awon ug dili lang kini dungog sa kuta kundi dungog kini sa tibuok nga dakbayan sa Osamis ika man hinuon ang mubabag-babag kinsa ka ba atong hinumduman nga importante gud kaayo nga atong mahatagan og maanindot nga hulagway ang atong dakbayan. Usbon ko ha, ako ning giklaro kay kining katong akong gisulti na mugud ta sa tema sa pagkamaluluyon. Nya ang pagkamaluluyon musinati gyud sa mga kalisod, mga kagulanan, unya human ni ana mulugdang gayod ang mga kaanindot, mulugdang gayod ang pagpinasayloay, mulugdang gayod ang pagsinabtanay. Mao na nga ang tema gayod sa ato nga ebanghelyo karon mao gayod ang pagkamaluluyon ug ang atong ehemplo sa pagkamaluluyon mao gayod ang atong Ginoo. Sanglit si Jesus mao man the image of the invisible God. Nindot kayo ang gisulti nining 2026 365 days with the Lord. Mingon dinhi, this is what mercy is all about. Not getting what we deserve. Our transgressions deserve punishment, but God forbears them and gives us His gift of forgiveness as we try to find our way back to Him. Whenever we go to the Lord with our list of sins, He also offers us a list of countless reasons why we deserve His love and mercy. Mao na nga, dili ta maulaw nga kumpisal sa atong pagkamasalaypon, sa atong pagkamakasasala.
Usbon ko, whenever we go to the Lord with our list of sins, He also offers us a list of countless reasons why we deserve His love and mercy. Usbon ko, nindot yun kaayo ang atong Ebanghelyo karon, aduna gyoy katumanan sa atong kinabuhi, o dunay assurance sa atong kinabuhi nga kita mangayo og pasaylo sa Ginoo, kay ang Ginoo tuburan sa pagka maluluyon. Busa ikaw nga nakadungog nako karon, kung ikaw nakasala, balik tas Ginoo. Kay importante kaayo nga kita muilag mo tuo nga atong Ginoo tuburan sa gugma, tuburan sa pagkamaluluyon, ug tuburan sa tanan nga iyang ihatag kanato aron kita dili makalimot nga siya mao ang Dios nga maluluyon. Igsuon ang mayong balita, ang maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbungas siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako diay nga pahinumdom nga kining ato nga kuta shrine, ato kining ninduton atol manggod sa atong pagsaulog sa ika-75 katuig nga pagka lokal nga simbahan. Nahimugso ang lokal nga simbahan sa Usamis niadtong Enero 27, 1951. O karon mao ang ika-75 katuig. Busa agi og pagpasalamat atong ninduton ang fasad, ang atubangan, mao na nga ang mga poste atong ninduton tungod kay nindot man ang wellness park, ato usab nga atimanon ang ato nga kuta shrine. O dinausab sa kuta shrine, mugawas unya dinha ang edipisyo dili gyud ako kaayo, gamay lang gud nga murag taas nga naong ni Padre Ducos, sangli si Padre Ducos, mao manggayud ang gadala sa kuta, sa Birhen sa kuta. Mao na nga ato pong ibutang dinha aron pagpahinumdom nga nahimugso ang ato nga debosyon ni Mama Mary sa Birhen sa kuta tungod ni Padre Ducos. O mahinumduman kini nga ato kining gihimo sa tuig 2026 atol sa 75 katuig nga pagsaulog nato sa anibersaryo de Diamante sa ato nga lokal nga simbahan sa Usamis. Sa mga matinabangon, salamat kaayo. O akong pasalamatan ang mi dupa aron kini mahitabo. Salamat gyud kaayo. Unya na lang nato tingali kini ibutyag sa panahon nga mahuman na gyud kini. Usbon ko almost more than 3 million pesos ang atong gastuhon niini tungod kay naaman ang bus ni Padre Ducos, unya ninduton po nato ang fasad, ang atubangan sa Kuta Shrine. Akong hangyoon, ang mga anaa sa kabukiran, dinha sa Bacolod, dinha sa mga lugar, din kining atong Sibya na hiabot, dinha sa Mulabi, Mahayag, sa katawhan dinha sa Kanaw-Kanaw, sa katawhan dinha sa Tunggo, sa katawhan din na sa kabukiran sa Jimenez, sa kabukiran sa Aluran, sa kabukiran sa Sinakaban ug uban pa, naglanog-lanog o dili lang nato kini pamation kundi ato gayong buhaton moadto kita sa Birhen sa Kuta, atong isulti ang atong mga kalipay, atong isulti ang atong mga kaguol, atong ipahalad ngadto sa mahal nga Birhen Maria ang inahan ang problema nato labi na sa atong mga anak. Usbon ko, si Mama Mary dili puli sa Ginoo, pero sanglit siya inahan ug iya kining ihatag, iya kining dad-o ng atong mga intensyon ngadto kang Hesus ang iyang anak nga mao gyud ang ato nga manluluwas, mao ang ato nga Ginoo. Kinsa may mobalibad sa inahan, mo na nga moadto kita kaniya, daghan kay mga milagro na nahitabo tungod sa Birhen sa Kuta. Ato kini nga ihalad ang atong mga kaguol, atong ihalad ang atong mga kalisod, atong ihalad pasalamat sa iya nga mga pangamuyog pag-ampo ngadto sa Birhen sa Kuta. Busa akong dapiton
akong dapiton ang mga tao nga atoa sa halayo. Mangita kitag panahon aron kita makahatag og pasalamat sa Birhen sa kuta. Muhikap kita ay mugtuoan ang uban nga mga laing tinuhuan nga dili mo sugot nga nung magbuot man mo. Dili ni ako kuan atong ihalad ngadto sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa kuta, ang atong kalipay ug kagool. Igsuon, hinaut unta nga imong mahinumduman ang akong gipamulong. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko karong adlaw magtapok, magmeeting ang mga doping bishops, si Bishop Severo Cairmari, si Bishop Timoner, si Bishop Joey Rapadas, si Bishop Edwin de la Piña sa Marawi, o kining inyong sulugoon magmeeting uban sa mga professor sa ato nga St. Mary's Theology. O ginig kahapon, mo rin sila diri sa ako nga opisina, maghisgot usab kami bahin sa mga pastoral approaches aron mamahimo gayud nga relevant ang ato nga gipanghimo sa tagsa-tagsa nato ka mga dioceses. Adayon kita sa pag-ampo, kaya ang pag-ampo mo'y mulig-on ka nato sa ato nga mga tinguha. Ako makasasala, apan sa gihapon ako muatubang sa Ginoo, mga yung pasaylo. Ginoo, pasayloa ako. Tao lamang ako, apan ako sayod, nga ikaw puno sa kaayo o gugma, mapasayloon o maluloyon. Busa, minagup ako kanimo Ginoo, pasayloa ako. Amen. Daygo ng Dios o hinaot nga mopadayon kita sa pag-ampo. Mabuhay tayong lahat.